I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? May adto siya sa ilan ni Abby? Okay. Sige, tita. Adto na ko. Oh, abi pa na akong imong pukawon si Dana. Ay, nalimot ko. May lain man ikong lakaw karon. I must go now, tita. Bye. Mwah. Oh, okay, amping. Amping ikaw. Thanks, tita. Shit. Just shit. Sabay ako buhaton aron magwadyahan ta ka, Jeric. Makalagot. Sabado karon, o pasado alas 9 pa lang sa buntag. Unya tuan na siya sa ilang abi. Ka-shit good. O man siya? Ato siya mamahaw dito? Wow. Naglagot ako ni mo, Jeric, ha? Makalagot. Ngano bang pagukod man kay ka, uy? O ako sab nga uto-uto. May gukod sab gyud. You like it here? Abi? Ha? Unsa tong imong giingon, Jeric? Matod ko ganahan ko ba dinhi? Kaya kung dili, may mo magmamalhintas lang dapit. No. Dili na ganahan ko din labas ang hangin. Makapagaan sa dugan. Ngano? May nakapabugat ba nini? You can tell me. Consider me isip usas sa mga suod mong mahigala. Come on, tell me. Wa. Buot lang ako ipasabot nga makapagaan sa dughan. Lahi man gud ang presko nga hangin nga imong mahanggap. Gaan gid siya. Sayop lang tingali akong word nga gigamit. Tingali dili dughan ko dili baga gyud. Okay. Makes sense. May ragiday nga diniti ka gida. Nindot kining maong kananan ani adaptis baybayon. Mas dako og taas ang imong panlantaw. Ha? May dako og taas na kang panlantaw nga nahibaw-an, ha? Unsa mo di ay? Gusto mo ko, di ba? O sige na, ikaw na. Wa pa na nimot tandugan nimong pagkaon. Nagduduhan lang hinoon ko nga tingalig wa ka ganahe sa tong order. Hala, uy, ganahan, uy. Then eat. Mga untas samtang magstorya. Then, let's get to know each other more, Abby. Unsa pa may ganahan ni mong mahibaw-an ako? Nakailan naman ka na ko kani adto sa bata pa ta, Jeric. Kung unsa ko kani adto, mao lang gihapon ko karon. Simple na gud gihapon. Nakahuman sa pag-eskwela tungod sa panabang sa imong apuhan. Kung may kausapan man o galing, tingali sa pisikal nga bahin. Kay, nitupo naman ko. Ug bislim. Grabe ha. Grabe. Ang ako yung katsabang imong mahinumduman kanunay, no? Mao kanay kanunay nga mitatak sa kung una-una kaniadto. Usa tingali ka na sa hinungdan nga nasya ko. Diyang nakita ta kapag-usap. Dako na kayong kalainan. Physically, bislim ka na. Misamot kag kaputi. Misamot kag kagwapa. Salamat. Busog na ko. Ha? Oo, pag ganit ko makakaon, busog ka na. Busog na ko sa imong mga pagdaig. Wagi ko masayop nga ikaw ang labing una na kong nahunahunaan nga addoon sa kong pagmata. You made my day so light, Abby. Thank you. Salamat, Sad. Kaya gipagaan sad nako ang imong adlaw, mo ba? Salamat sa lamian nga pagkaon. Oh.
Abigail? Naa ka diha? Abi! Last na lang yun. Abigail? Shit! Just shit! Imposible dili ko nila mabatian. Kung niapa sila din sa bahay. Kung wa si Abi. O wasap ko nakita nga laing sakyanan din nga gipark. Nga sa ato pa. Shit! Nanlakaw sila! Asa sila paingon? Samo good. Sig panguhit eh. Dinhira lagi ko. Napakoy buhaton. Di ko mulaag ron kay wa ko smooth nga mulaag. Di man god. May ipatanaw ko nimo ba? Si kabisi nimo nga way gibuhat, wa na ka makabantay. Gamay lain na sab nga sakyanan. Nga giparking tungod sa bahay nila ni Abay-Abi. Oh. Saan na? Nabalik na sila. Ha? Saan balik? Oh, Kiss mo din na. di mo na oh. Ambot lang gid sana. Huwag ka makailan ng sakyanana. Gasigi man na din eh. Ha? Kang bibitaw ng sakyanan. Tuwara siya eh. Oh. Nasa tungod sa pultahan nila ni Abay-Abi. Murag buang nga, gipukpok ang pultahan nila ni Abay ganina. Oh, nato ang nasal bakuta. Ay, kasi ka nagsugurig sikat sa pultahan. Tanaw ha, gisakitay na still. Doon naging kumahin duman, sikita still. Aki ata yung naong inabayhana eh. Milingin na ito ba eh? Oh, shit! Kasakit na yun nila ko sa kuntil. Marag napilong akong til sa akong pagpatid ka ganina sa pultahan sa bahay nila ni Abi. Shit! Asa na, Gaps? Gaps! Ginansya na? Saan bakuta? Oh, yoy! Side step like. Sakian ka? Marami na mati ng pultahan. Wakilabot! Mati na hindi naman na imo. O na. Shit di mo! Oh, ah? Si Abigail, nakakita ka ba? Wa! Dili ikaw akong ipangutan na putot. Yoy! Sige lang. Ha? Tupo man magyapon ta. Basta kung magtupad na ta. Like you! In your dreams! You copying me? Wa! Memorize na lang nako ng imong linya. Shut up! Shut Ate, up! nakakita ka ba or naibaw ka ba kunain si Abby? May uban na tong maguwang ni Dana. Katong Jeric. What? The nerve! Nga na may uban man siya! Oh, shit! This is war! War on drugs! Nahunong na noon. Wa na sa tatay digong. Ang akong idol. Wa na. Manjud kay lami. Ay, palabi na rin ng mga adik ng silang gibati. Kabantay ka na, malik na. Wa na din na shifting mga daan. Ay, murag mga kabayo nga nakabuhis turil. Pagkanaog ni tatay digong sa Malacanang. You know what? I so hate you. Huy! Di ka makatel, pero I hate you too. Girl ka rin! Og ikaw, Andy. Oh, ngano? Labos at kawat sa kainungdan. Wala mo pong si Abby nga dili mo uban ni Jeric. Ha? Stupid jerk. Dili makapagawa sa tinuod kag gibati. Ha? Utsa ka na ba eh? Stupid si Jeric. Stupid jerk. Oh, stupid Dili Jeric. stupid si Jeric. Pero, pwede na sad. Stupid yung Jeric. Oh, sige, sige. Bakuta. Ano, sa may nawangan to, hana ba? Murag aliwas. Murag aliwas. Uy, pati dignaon kung mao. Nindot di ay. Nindot itapad na ko. Mulutaw ang akong kagwapo. Tapad niyo ko na niya, Bi? Tapan. Bahala ka na.
Oh, uy! Ay! Salbakuta! Diya lagi ka! Abay! Abay! Puyo! Saban, Taas tong inalag, Jeric! putot. Akin Putot. Ay, kapabor nagi ko ini. Mas kwapo nagi ko. Kung akong taparanda. So, do you like it? Hot or cold coffee? Dili ko mahilig sa kape. Pero kung mga piman o galing ko, mas ganahan ko buknaw. Init na kayong Pilipinas, unya mga pipa kog init. Samot. Yeah, right. Ikaw? Hot. Iced tea or pineapple? Pineapple? Iced tea. You know what? Mas maayo sa mga babae ilabi na kung may partner na mag-pineapple juice. Especially during dinner. Dinner time. Ha? Kay nga naman. Basta. Masayad ka raw niya. Ngano gani? Basta gani. New knowledge na para nako ha, kanang imong gisulti og ngano. Pero dili ka mutukan sa rason. Ngano di ay? Come here. Ha? Asa? Close to me. Ha? Ngano man? Kay sultihan ta ka sa rason kung ano. Dili nimo mahimong isulti nga ni alang gihapon ko sa samang distansya nimo. Nope. Kung mas mo paduol ka pa, I am gonna tell you why. Kikasan. Sige na lang. Oh. Nagpaduol na ko nimo. Sulti na. Kung magpakasal ka na ako, sultihan ta ka. The night before our wedding. Unsa? Kasal? Yes. I am offering you a marriage, Abigail. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!